Hello guys, this is Boy Fulkit, kasama ko si Indri. And guys, ngayon nandito kami sa Barangay Alai para maghanap ng ukay-ukay dahil punit-punit na yung mga gamit namin. Lalo na yung mga short namin, punit-punit na sa pinagagawa namin. And of course, medyo busy yung Barangay Alai. Shout out yung sa likod namin, yung mga habal-habal driver dyan. Anyway guys, paghahanap kami ng ukay-ukay ngayon din. Tapos yung sa likod namin, saan banda? Yun. Yan. Ukay-ukay station. Maghanap tayo ng pwede dyan. Alam ko maraming pwede dyan sa ukay-ukay na yan. Kunting repair, okay na yan. Punta tayo. Saan namin sa ukay-ukay mismo. Daghang kayo pilihan dire. Barangay Alai. Anyway, sulod na. Daghang katabi di mapili dire lang ukay-ukayan. Nagbaha. Among pangitaas short. Short nga pwede ito magamit sa salida. Dire. And of course guys, ang music. Kanang ang music, igihimo na sa to ang collab nga si Gino Lofranco Esto. Ang title ani is Kung Dato Palangko. Sakto ba ko Gino? Basigbag ma sinta ko tanin mo. And of course, shout out sa nagbantay. Tara si Dexter. Tara, Dexter sa kayo-kayan. Again na para sa music ni Gino guys, at tanawan niyo sa YouTube channel Gino Lofranco Esto. Ano sa ni? Dagan kayang dagan kaya to ang kauban. Kasi guys, barato ra kayo ang ilang mga baligyan ay 35, may 25, na ay 15 ra. So daghang kayo ang pinapilian. Napay tag 5. Pero aron ang kita karon is mga short pan nga pwede magamit or karsonis nga pwede mahimong short. Ani guys, kung atong kwarta gali medyo di igo-igora kanang gaspildo tag 300, 400 or 500 lang atong adlawan gali guys. Ayaw mo pagparte-arte. Ayaw paulaw-ulaw duol mo ko kayo-kayan kay diya daon ang tabang sa tuwa. Ang uban manggod ang ilang swelduhan 500 ang adlaw. Sosyala na kaayo. Dili na ko kayo-kay kay gusto SM, gusto Ayala. Guys, 500 ra na yung adlawan. Duol mo ko kayo-kayan para kuan, duol tinuod. Takutin no. Dre, mamilit yo. Kung dato pa lang ko. Diyan dagan dati. Daghan kayo tao sa ukay-ukayan. Munis sila ang tinuod nga nagpaka-practical guys. Nagpaka-practical na sila kay dakong tabang ang ukay-ukayan. Diba? Kadaghan man eh. Labi na kung daghan yung pispis, yan nagkadaghan yung pispis guys. Doon tayo ukay-ukayan. Di na tayo magpasosyalan pa ha. Practical ay pagpaulaw-ulaw. Okay na, okay. Karon mag-ukay ko. Kani kay bagay ni kang Ma'am Kwan. Ma'am Jocelyn. Kani kay Ma'am Kati. Shout out Honggong Mamis. Kati. Kamay Kat, makita naman niyang pukay ani. Mamili sa miya. 50 ni 30 ma'am, pili lang mo. Ay mo ko ma'am, pili lang ma'am. Pili lang nadiro kayo. 150 ra ang tindero ma'am. Kaisa lagi gamit ma'am, pili lang mo ano mo wala ma'am. Meron kayo daw. Hello guys, after isang oras na mo nga pagpamili sa kayo guys, nakapilit na gyud ko. Medyo nasa yung mga di na masabtan sa ubos pero kaya pa na ako na i-repair guys. Kaya pa kayo ni. And of course ang uban medyo karaan nga style, medyo bukad-bukad siya pero kaya ni siya. Gamay ra kay ni nako nga repair ani, okay na kay ni siya. Pwede na makasuroy. Pwede na makasuroy og kaning syudad ani, syudad. Bayad. Pre. Pila ni pre? 25 na siya, pre. Ang isa? Ang isa. Dua man ni. 75 dua. 75. Pila kay pre dos? Pila kay 75 dua? 150. 150 na dia yang 75 na doon. Pangyo ko pre, mahalam di kani pre de. Pangyo tani be. Wala man yun. Wan lang ni be kani. Pwede rin nga kon. Pwede nga 200 na lang na pre. Sige, Wala mo sa YouTube, pag ginanto ko ginanto, wala mo pre. Ano pre ako? Mamao, ay mga pinasukan ko. Ito saga. Ulang man ito, pre. Ha? Ulang. Pila din na pre? Sinta naman.
Utang lang sana, pre. Grabe nga ba nga Virginia kay. Dala. Ano ta? Ato nang referon ang ato ang ukay-ukay para masasada siya tanawon. Here we go. Kapoy kayo atong kalaki gina no. Ito guys, kapoy kayo. Nanay karon amo nang gina-repair ang amo ang ukay-ukay. Di ba? Barato ra mong kuan ni gina guys. Thank you so much and of course atong tagiya dia sa kayo-kayan. Utang ang kulang. And guys, shout out ay ko sa nag-greet sa ko happy birthday sa ako karon. Kato yung nagdaghang kan mo nag-greet pero ako tong i-shout out tong nag-post gyud sa ilang wall. Nakita na ko dira. Shout out to sayo kayo buntag kay Sintoy Melendez. Sintoy, thank you so much sa pag-greet happy birthday sa Kuwagina. To kuan kay Raydobs Mini Sounds. Kung gusto mo mga pang-disco ng music na kay Raydobs Mini Sounds taga Manolo. And of course, kay Kano. Kano Rasunabi, thank you so much Kano. Greet na happy birthday sa Kuwa. And of course, kay Kuan Emilyn Tinga. At Emilyn, thank you so much for thank you so much sa imong pag-shout out sa imong pag-shout out gina sa imong pag-greet ganina. And of course, guys, birthday na ako September 6 sa Facebook. Pero dito na ako mag-celebrate sa amo sa Kuan birthday sa akong kaluwag karon January 21 next year. Dungan lang sa akong kaluwag birthday na lang. Ana lang guys ha. Ani magid ni. Tanawa kayo, wala sabi ako igastos sa inyong pantagay-tagay ani nga nang kay okay ra manggaling mi. Noya shout out sa mga kayo kayan dia sa Kuana Alae. Ay public barangay. Utang man utang. Yan ni guys. Inani ni. Pwede mo ba ito kay okay? Yun yung repair on dayon kay para masuotin yung dayon. Pwede pa hindi makatusyudad. Ay, natahi man ginako ang mga ukay-ukay nga short pan og mga karasunis kana pa kana imong dughang gisi. Na. Kaya ra mong gud ni. Ay ikaw napakay shout out dirahin. Shout out si Kuan. Imong palalab ba? Sino? Si Kuan. Sino? Mary Grace? Hey! Layab niya akong amigo kay Enigma in Love kasi pananaw ka ng Kuan. Love song sa YouTube. Sige lagpao. Sige lagpao. Mga bukasulis, ganina sa kayo-kayan amo ng himo nga short pan. Okay guys, hindi na masuloy, barato ra pero disinti pa na siya forma. Pwede kayo ni. Among kisingan. 1, 2, 3, go! Di ba? Pwede masoroy, okay na siya. Pero pwede pa. Thank you so much for watching and please don't forget to subscribe. I-click ang notification bell para updated mo permente. Click. Di sano man na talay. Thank you. Action. Okay, wala okay, try mo tara, tag 20. Isab. Game. Action. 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 Ma'am, bawalan pag-yun pang-artista yan. Asa wala nga tol. Kalima na ning technique mo ha. Atong artistang ila magkuan siya, mag-act siya kanang tinderos okay-okayan. Yang linya lang is okay, 30, 50, 150 barato ra tindero ana. Okay game. Record. Standby. Standby sa balik sa. Kusog ang tingo ba? Action. Okay.
150 ang tindero, dira. Ano